Unta makatabang na nimo, Kol. Wala! Wa man ko nang limos diri ba? Nag-inom ra kay tag tubig. Ay. Gawa ni. Lingaw na kaayo sila busing dito ba? Di man ko na ko ni mabili na kong banig ba? Pero sige lang. Magulat ra gyapon ko diri kung kanus-a mo manguli diri ah. Grabe, grabe oh. Grabe yung Grabe nga yung mandrone oy, mo Tarzan jud ba? Mandrone. Nya. Kining pau DR ko liniment oil gamay na lang kay ni. Nya kining pau DR ko capsule na ko. 15 na lang pong gamay ah. Pero sige lang. Napamang ko pau masahe diri ah. Sigurado ko, kabot pa mo siguro ni sa kasimana. Boss, balik na mo diri ah. Awag iuhaw na nung kuda. Inom lang sa kong tubig diri ah. Yati gutuman na. Uy, mo na lang niya nabilin sa akong sensilyo ba? Hulo. Hulo, kaluoy ni Uncle. Unsa man na? Unta makatabang na nimo, Kol. Galasgaw! Wala! Lo! Wa man ko nang limos diri ba? Nag-inom ra kay tag tubig. Yati, kulbaan ito ano eh. Ayaw, Kol! Karon guys no, baguman na to og skydiving kay medyo naluya ta. Mga ako napunta dire. Salamat dahil sa Sikihor Sunset Glamping Village Incorporated sa inyong lamian nga pagkaon. Walop nga pagkaon dire. Seafood. Seafoods gikan sa dagat. Lami kayo no. Sa mga una ta, wala kang istorya. Alright, let's go. Kayo dire no. Pindot nga yung lugar dire. Walop kayo. So by the way guys, nanapod mi dire karon sa Salagdoong Beach Resort, Sikihor. And kung nakita ninyo, gwapo kayong dagat, gwapo kayang beach, almost perfect. Mag-enjoy na pud mi dire, maglaglag lang. Laglag lang ta. Kabalo ka, pre. Ang kini day kay public ra. Public ra. Open siya sa public. Open sa public. Pero di pa open karon. Di pa open. Di pa open karon. Soon to open. Soon to open. Okay, so manglaag lang ta. Usa pa man itong ganhi diri. Laag lang, laag lang. Focus ta sa laag kay gamay ra tong panahon diri. So karon nagkasinabot na ta, laag ta. Laag. Subayo na to ni tanang baybay dire. Sige. Anton maabot ta sa kinatumyan. Game. Okay? Okay. Dapat di ta maabta gabi eh. Unsa man game? Game, game. Oh, game naraman din na di. Tara, larga. Me. Yate, kita mo na. Chika. Chika man na pre. Lupa na uy. Atay. Murag malangan ta sa baybay. Next time na lang ta magbaybay dito lang sa ta. Mayo bitaw pre kay mura siya siya ra isa ba kinahanglan niya na mas storya. Ya tara. Tara. Bye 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 bye.